Sa pagsaka sa ihap sa mga natalang biktima sa sexual abuse ngadto sa mga bata online sa tibok Pilipinas, gikampanya sa Davao City Social Welfare Development Office nga mas mapasabot sa katawhan ang human trafficking ug giauhag nga gilayong i-report kini sa mga otoridad. Ari ang report ni Argil Relator. Niadtong tuig 2019, nakadawat ang Department of Justice Office of Cybercrime og sobra 418,000 nga cyber tips sa online sharing, resharing og pagpamaligya og mga hulagway og video nga nagapakita matud pa og pagpangabusong sexual sa mga bata sa tibuok nasud. Pagkasunod tuig, 260% ang gisaka sa ihap sa natala nga cyber tips suka nagsugod ang lockdown. Sa national nga pagtuon labot sa online sexual abuse and exploitation of children o SAEC sa nasud, sagad mga ginikanan, miyembro sa pamilya o paryente ang nagpasiugda og maoy nagaagda sa mga bata nga maghimo og sexual acts alang sa mga langyaw nga parokyano online. Ang maong mga hitabo buot malikayan sa Davao City Social Welfare and Development Office. So here in Davao City, na atay mga data na reported, and pero I cannot give the exact number because we still have to collect the data from each agency nga nag-handle ani, and even NGOs na apod sila yung mga cases na na-serve no or na-report. Lakip-sab sa human trafficking ang pagmamaligya og human organs, illegal nga adoption sa mga bata ngadto sa foreign nationals, illegal recruitment ug uban pa. So sige tag-encourage, sige taog kumpanya dito sa grassroots level na unsa ning trafficking, unsa ning usaek para sila mismo kung biktima sila magkaroon pod sila courage to report and mabalaan nila nga naa jud sila madangpan. Paningkamutan sab nga makabalo ang matag barangay kung saon ang saktong paghatag o intervention o galing mo report ang biktima sa maong matang sa pagpangabuso. Sumala sa CSWDO, nakatakda ng hisgutan sa third and final reading sa Davao City Council ang ginapasang ordinansa labot sa pagbatok sa pagpangabusong sexual online ngadto sa mga bata. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.